12 verse 16 ta magsugod. Din magkapalingat ni nato nga mga buhi. Kita Kuya Mas. May Bible yung si Polo gibili. Lukas 12. Ako na lang daw no, nyo na lang doon. 12. Verse 16 magsugod. Ano ka? 12. 16 sugod. 16. Amen. Onya, misagilon si Jesus kanila niining sambingaya. Dihay usa ka dato nga may yuta nga maayog abot. 17. Na malandong siya wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot. Unsa may angay kong buhaton. May taman? 21. 18. Kini mao ang akong buhaton. Niingon siya sa iyang kaugalingon. Gubon ko ang akong kamalig og magtukod ako og mas dako diin akong tigumon unya ang abot og ang uban kong mga kabdangan. 19. Unya miingon ako sa akong kaugalingon. Pagkabulahan nimo ana kanimo ang tanang mga butang na imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan pagpahayahay na lang kaon inom og kalipay. 20. Apan ang Dios miingon kaniya, uy buang niining gayong gabhiunan mamatay ka unya kinsa may makapanag-iya ni anang tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. 21. Og mitapos si Jesus pag-ingon, mao kini ang hitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon apan dili dato sa atubangan sa Dios. Amen. So ang Diyos manalangin sa nagbasa aban sa ng patalingog magkampo ta. Amon dalaygon nga Diyos nga labing gamahanan Lord ang tanang makino bisan sa mga mensahe Lord nga may paabot kanamo. Kung nagampo Lord nga ikaw magasilyo nini sa mong kasing-kasing ug una-una, diin di kini mo labay nga kawang sa mong kinabuhi Lord, magamit na mong gabayan pag kinabuhi matagadlaw. O kami mahimo Lord kung lakaw basta pag kining tanan mong ipahingog salamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. So usa kini ka sambingay nga gihatag ni Lord Jesus bahin sa dato nga buang-buang. Si Lord Jesus may gaingon ani ha, buang. Na diin ang konteksto ani usahay manggod kanang naang napuro rata sa kalibutan, mabisita sa kalibutanon, mabisita sa pagpadato sa atong kaugalingon, mabisita sa panginabuhi, apan wala ta kabantay nga ang atoan day kinabuhi walay kasigaruduhan dinhi sa kalibutan. Mo na yang giingon diha nga dinhi sa disguise kung balikong pagbasa unya misigulon si Jesus kanila niining sambingaya day usa ka dato nga mayuta nga mayog abot. So tabunok nang kay kaniadto manggod kanang naang ang ilahang mga yuta sa una wala na yung buno-buno, tambo kayo, kanang naang tabunok yun. Amot nag kanang naang Lasam. no, bagong kuan abre mo na ilaha ka kaniadto nga kung makaangkon kag yuta nga tabunok kanang daghan gi kag abot. Kao na siguro kaning mga katigulangan pa nato nakaagi dagway ni pangbag ug lasang nga anang wala gyud buno-buno dagko gyud abot. Karon ato ang yuta dili na magsilbi dili abunuhan. Pagkamahalar ba pod? Muna diha. Mayong abot 17 na malandong siya. Wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot. Oh, dai una pagkadaghan naging abot dugay. Kaya nga nata mga atong hunahon na bitaw no kanang masobrahan ka dato, kanang mga dato dugay usahay una na pod. Unsa mga angay kong buhaton? Ta na siya kaugalingon. Mura siya kanang iyang giistorya ang iyang kaugalingon ba? Ani nga story nga gisambingay ni Lord Jesus. Sa 18 miya na siya kini mo ay akong buhaton. Ningon siya sa iyang kaugalingon. Oh, iyang kaugalingon yang istorya. Gubon ko ang ako ang kamalig ug magtukod ako mas dako din akong tigomon unya ang abot ug ang uban kong mga kabtangan. So padak-an ang kamalig, padak-an na ang balay karon padak-an ang bank account aron mas mudaghan dito ang kuan mapasok. Oh, padaghanan ang kuan bank account kay daghan ang kuan ipasok. Nganana naman karon lahi naman sa una god. Ang karon puro naman bangko to bangko na ang kuan pag-deposit. Say mo sobra ka dato maana lang ya open account ta pod
hipos tagdahang bulawan. Yung nani ang iyahang istorya sa iyahang kaugalingon. Dakan niya ang iyahang kamalig, upon. Unya mingon ako sa akong kaugalingon. Siya niha, siya istorya dili ako. Pagkabulahan nimo, pagkabulahan bayahay na daw kay siya. Anana kanimo ang tanan nga mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuligan pagpayahay na lamang. Inom o paglipay. Apan ang Dios mingon kaniya, "Hoy buang." Ang Dios mingon na niya, "Ngini gayong gabiyo na mamatay ka." So, muna na usahay sa kadaghan sa katigayonan, makaingon ta nga yahay na kaayo ta. Yahay na kaayo ang makaingon ta nga kanang mga dato na kayo, yahay na kaayo sa natanan. Makapahayahay sa tinuod lang po no kanang naa sa literal gyud kanang maportahan kaayo. Murag yahay gid tinuod no. Hindi na mga Kayo. ng agon ron. Pero ang bot man gud gipasabot ani kana man kung mga dato di na kahinuklo nga pagsampit sa Ginoo. Yahay. Yahay na kaayo sa Ang sa pa may sampito mo ng kwarta. Kayo pamanta sa Ginoo nga nanay daghang pagkaon. Nanay daghang sakinan. Napay namarang gani nagpadako gani siyang kamalig. So dili na mo sangpit sa Ginoo. Wala nang siya kabantay. Sa gingon sa Ginoo, ini gabi na Mamatay. mamatay ka. Unya kinsa na may makapanagian ining tarang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. So wala siya kabantay ana nga istorya, wala kabantay ang dato nga anang gabi na mamatay siya. So nana usab kita mabisi kita usahay sa atong trabaho, mabisi ta sa ato ang pagpanginabuhi. Wala ta kabantay, nga anang gabi na mamatay na dahil ta. Parehas sa atong isyon lagi nga namatay nga gabi igid siya namatay or sa kana kadlawon nga say lagi mabisi sa ato ang panginabuhi. Mo nang dili ginato kalimtan ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Matag karon ug unya iuban ginato ang Ginoo kay wa kita katag-an sa atohang dangatan. Wa ta katag-an sa mahitabo nato ugma. Diay na dihay anang pagkatulog nato dayon na nga katulog. Kaya sa 21 mo nagitapos ni Jesus ang iyang sambingay sa Panginoon, magtigom o mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og bahandi alang sa ilang kaugalingon apan dili dato sa atubangan sa Ginoo. So daghang dato din sa kalibutan nga pobre sa atubangan sa Ginoo. Mas nindot tong dato ta sa kalibutan, dato po ta sa atubangan sa Ginoo. Balance na to. Mabisi manggaling ta sa panginabuhi din sa kalibutan. Ato apong hatagan og panahon ang Ginoo. Aron kun mandato manggaling ta din sa kalibutan, madato po ta atubangan sa Ginoo. Kay dili nang mabisi ta puro sa kalibutanon nato nga trabaho, pangkalibutanon nga panginahanglan mo. Nangina sa Mateo 6:33, balik-balik na nato na unahon pagpangita ang gingharian sa Dios. Tanang butang ikadugang. Kung imo nang lapasan, ingon di ana gani kung kinsa may makadugang sa iyang kinabuhi pinaagi sa kabalaka. Makapataas ba sa ato ang kinabuhi ang kabalaka sa tanang mga butang? Dili jud. Kung inigabot sa panahon nga kuha na ta sa Ginoo, diha na kita taman. Nang kanunay sa ato ang mga plano, iuban nato ang Ginoo sa ato ang mga plano o sa ato ang kinabuhi. Kaya sa Santiago 4 versikulo 13 nga pasidaan gihapon ni pareha ng kanang maniguro ta sa ato ang kinabuhi. Katong konteksto ang dato ato naniguro siya nga wa pa mahitabo niya pagkaugma. Nga kanang naang magpahayahay na gid siya sa iyang kinabuhi. Apan di ay maabot na ang takna. Mao pa na diya sa Santiago 4 versikulo 13. Ako nga basahon, anya isulti ko kaninyo, kamo nga nag-ingon karon o ugma, maadto kami sa syudad o magpabilin didto usa ka tuig aron mamatigayon o makasapi pag-ayo. So, mananaw sa daghan kitang mga plano lagi. Negosyo para sa ato ang panginabuhi. Dili kalikayan natong mga tao nga naagid tay daghang mga plano para sa ato ang kaugmaon. At gali atong ison nga namatay siguro para putunta sa iyang kaugmaon sa iyang anak nga
nanarbaho siya. Para daw na siya ikasupport sa iyahang anak. So wala lang gyud na itugot sa Ginoo nga iyahang mga plano kanang naang mulampos o kanang naang mukuan og dugay. Tungod kay gikuha man siya sa Ginoo didtong dapita. Layo noon no, gasto noon kaayo. Dako noon kaayo ang problema kay tuwa noon sa layo. Manila o kana laging kuan masayon pa ibiyahe ang buhi kaysa patay kay lisod gikay na ibiyahe ng patay dili man na mabasta-basta og kuan kanang naang biyahe nga ura-urada. Mo nang dugay mo to dugay ang schedule dugay gyud maabot ngon anak kalisod ang patay ibiyahe. Sa 14 wala kamo masayod kun unsay mahitabo kaninyo ugma. Kinsa may nasayod ato unsay mahitabo ng ugma. Wala. Wala gyud sumala na sa akong pangutana kan atong akong gingon atong unang gabi kinsa may makasiguro na to nga buhi pa taong mga lawa. Wala gyud wa gyud ka nakasiguro Ginoo ra ginasayod. Iya na ibalo buhi ko ba taw ma. Mao nang pastor pa to mamuhon-puhon ta sa ato ang mga plano. Kung itugot sa Ginoo manadre gingon dire mahitabo kaninyo. Istorya na amang gikon. Tama kamo sa gabon nga makita sa makadyot. Nga makita sa makadyot og unya mahanaw. Kita nyo nakita no mo gabon sa buntag. Diba dali ra kayo na makuan. Nindot kayo na dahang gabon sa yuta anang naang mga sagbot. Hinig silang sa adlaw. Wala dayon dali ra kayo nawala. Dali ra. Isama ra sa ana ang ato ang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Kita ta karong adlaw pagkaugma wala na. Sama ra po na sa naisak sa bingana sa nang sama sa inalisngaw sa kaldero. Kita man inalisngaw sa kaldero. Kanang inigukab ninyo makita ninyo ang aso. Pagkataon wala na. Mun ana ra kitang mga tao dinhi sa kalibutan. Makita ta karon inig kaugma or inig moabot ang mga katuigan wala na bot pasabot ang ato ang kinabuhi dinhi sa kalibutan nagura kaayo. Sige na matan magbalik-balik maabot man ta og isa gatos katuig dinhi sa kalibutan mo pinakataas pero moabot ra gyud gihapon ang kamatayon. Kung si Ecclesiastes mas taas ang panahon nato sa anaa sa kalibutan sa mga patay kaysa niata sa kalibutan sa mga buhi. So sa 15 mao kini ang angay niyong isulti. So pasidanan ta. Ang angay daw natong isulti kon maluoy ang Ginoo. So, sa atong mga plano, sumana sa gingon, ato ang ikuyog ang Ginoo ug atong isalig sa Ginoo. Kon itugot sa Ginoo, sa uban nga ani nga kuan kanang naang version, kon itugot sa Ginoo. Kinin dire kon maluoy ang Ginoo. Lugwayan niya ang atong kinabuhi o makabuhat kita sa atong buot nga buhaton. So daghan man kitag mga plano pagkaugma, mananggot, sa pana manguling, mamunot, sa itong buhaton daghan kitag schedule karon pagkaugma, pagkasunod ugma, pagkasunod bulan daghan kitag schedule sa ato ang kinabuhi. So mao nang ipasidanan ta sa Biblia nga kanunay nato ibutan sa ato ang kasing-kasing o uban sa atong pangapagampo nga kon itugot sa Ginoo. Luwayan ang atong kinabuhi ug makabuhat kita niining atong mga plano ato ang mga gimbuhaton. Sa 16 apan kamo karon magpagarbo og mangandak dili kini maayo. So dili maayo ang pagpangandak sa kaugalingon. Kana bitaw siguro una nato nga ang atong buhaton ugma kanang ako na gid ni kanang ugma mao na gid ni Kaya kay na ko ni. kaya ka na ko ni kanang naang sure na gid kay ta sa mahitabo ugma ba so dili maayo kanang pagpangandak pagpangandak sa ato ang kaugalingon. So kanunay tang gipisadanan nga dili maayo ang pagpangandak. Sa 17 busa ang tawo nga nasayod unsay maayo nga buhaton apan wala magbuhat niini nakasala ay sa may bot kasabot ana. So kita nga nakabalo na kung unsa ang angay natong buhaton apan dili gihapon nato buhaton unsa may gisulti nakasala na kita. Busa kun nakabalo ta kung unsa ang angay natong buhaton atong buhaton. Kung unsa ang makaayo nga atong angay natong buhaton tungod kay kun dili natong buhaton makasala dayta sa atubangan sa Ginoo. Mousab na diha sa Proverbs 27:1.
ayaw ipaniguro ang bahin sa ugma. Mao po ni kanang naang panultihon ni Hari Solomon, usa ka maalamon diha sa Bible sa nga hari diha sa Bible, gawas ni Lord Jesus. Si Hari Solomon mo'y pinaka maalam. Kay wala ka masayod unsay mahitabo gikan karon hangtod ugma. To kaayo si Hari Solomon. Wala gid ta masayod gikan karon ug hangtod ugma. So ang pinaka main lang gid ani nga konteksto nga kanang kita nga mga buhi wala gid tay kasiguruhan sa ato ang mahitabo ugma. Mao nang kinahanglan nato ianda mga atong kaugalingon ug ang atong mga plano atong itugyan ngadto sa Ginoo. So dili ra kay nako tas-on nasabtan naman ninyo kini nga mensahe. Ato lang ning ikanabuhi sa ato ang kaugalingon sa matag usa ka nato nga iuban ginato ang Dios sa ato ang mga plano. Kay inigabot sa panahon nakuhaon na ta niya sa takna nga wa naton nahibaw at least ready na tao na ata sa kiliran sa Dios. Amen. So ato ang pakpakan ang ato ang nga Dios.